Gising na. Gising na. Bakod na. Kapamilya, bagong adlaw na. Gising na. Para sa tanan o para sa pamilya. Pili kompleto ang adlaw kung wala. Pumahaw, espesyal. Pumahaw, espesyal. Good morning, mga pamilya! Good morning, Ganatong Dalang! Good morning, Maria! Hello there, Brother Bernie and mga kapamilya! Today is July 31, 2020. Biyernes! Biyernes! Basta Biyernes! Friday! Memorize na ginato na ba? Kundo na po di ay. Aha, correct. Magiragi po ko na sa kughalok sa asawa. Ay, sarap, sarap naman. Lagi na po ti mailhan may galabas ating sildo na. Ayan, and we're heading to August na nga month, ha? Ba? Yes naman sa Cagayan de Oro. Aha, aha. Oga, siyempre po sa itong mga iksoong muslin, Happy Eid Mubarak. Eid Mubarak. Oo, kay ginasaulo karon ang Eid al-Adha, kung gitawon nila Feast of Sacrifice. Moni siya ang paghandom kini sa pagsakripisyo ni Ibrahim sa iyang anak na si Ismael ngadto kang Allah. Apan bago pa man mapatay ni Ibrahim ang iyang anak, naalis na kini og karnero ni Allah. Kaya nakita mo gud niya Maria nga murag, uy, murag tinud-on gini ni Ibrahim gidi ay. Napat yun ang iyang anak. Burang ano pa. Burang itest lang siya ito. Muna ang ending, gipapulihan rin po niya o karnero. Kasagaraan nga mga panahon, gaihaw o baka o kahakanding ang mga dunay kaya o gipang-apod-apod kini sa mga kabos. Ayan. Nabday celebration. Okay. Oga, tungod na yan, Maria? Ato ang makauban na siyempre ang si President, no? Or Chairman sa Muslim chairman. Coordinating Council. Ang Chairman sa Coordinating Council sa Muslim sa Cagayan de Oro, syempre si Muhammad Gundarangin. Yan. Hello, sir. Good morning. Happy Eid Mubarak. Happy Eid Mubarak. Kung may ubuntag, kanino tanan, mga kaigsuunan. Yes. Tama dito akong greeting day. Happy Eid Mubarak. Correct. Alright, hugang. Kani bang para lang makabalo ni atong mga nananaw karon, unsa ba kaimportansya kaning kasaulugan sa Eid al-Adha, sir? Oh yes, kani siya ang pinaka importante sa isa ka tuig, duwa ka pista nga gisugtan sa atong Ginoo, sa among Ginoo si Allah, na Eid al-Fitr o Eid al-Adha. Karon Friday ang celebration nato ani ang Eid al-Adha, mao niya siya ang pagsakripisyo ni Abraham sa iyang bugtong anak si Ismail. Kay tungod sa naanayang gugma sa iyang anak, nakita sa Ginoo nga grabe ayang pagkagumas kay ang anak ang Ismail. Kay kita dili man tadawaton sa Ginoo kung dili nga tanya masulayan sa tinuod na nga atong kahadlok sa iya sa servant. Mm-hmm. Ang gibuhat sa Ginoo, iyang gisugo. True, gidamgo niya nga iyang ihalad ayang anak sa with a command of Allah. Pagkahuman, iyan nagibuhat katong panahon na. Mao ni karong gibuhat karon sa mga tao nga mo dito sa Makkah. O mao niya ang kadwa po ani sa Eid al-Adha, mao niya end of Hajj. Pilgrimage to Mecca. So, nakita ni Allah nga yang nasi ang gugma sa iyang anak. Yan. Sobrang gitistingan siya ito, gitistingan niya. Kung i-offer ba niya ang bugtong anak? Oo. Our end for the sake of Allah. Correct. Alright. Kasagara ba ni sir? Unsay gabuhaton sa community? Basta yung aning mga panahon na. Unsa may kasagara celebration? Ang una sa community, mag-gather me sa prayer na mo in the morning at early in the morning, mga 6:30 to 7, magsimba mi anasya.
with our family. Then pagkahuman mao na mag-sacrifice mi sa unsay giyatag sa Ginoo sa amo. O mag-sacrifice mi so baka kanding na Thanksgiving. Munang mag-ihaw day o baka or kanding. Mag-ihaw baka or kanding. In remembrance sa gibuhat ni Prophet Abraham. Kana siya, gitistingan ta po sa Ginoo sa Allah. Kung ang iyang blessing nga giyatag sa ato, ato ba na siya ma-sacrifice? Nga mahatag na ito. Nga ato siya i-sacrifice, nga ato na ihaun ang kanding. Kung wala ta kanding, mupalitan, namatay kwarta. Then, ato man na siya, i-share sa atong mga share yon Christian man, o Muslim, bisag kinsa, imong silingan. Walay pili. Oo. Eto sir, kabalo man ta na it's pandemic, kaning pandemic nila gino. Karun ba sa inyohang selebrasyon sa Idil Adha? Unsa ba yung mga kalainan na abatay mga gipambuhat nga? Oh, medyo naman ta karon bawal ang social distancing unsa man karon pagselebrar? Pagtipok-tipok. Oh. Mostly karon mao na nga nagpasalamat mi sa atong mayor nga nga nagsulat mi, nag-request mi saya nga unta tugtan mi nga hey, very important din siya. Mo to mi sa mosque with observance of the quarantine protocol. Okay, physical distancing. Okay. Ang kailangan ka sa una kay grabe ang diferensya kay sa una mag-gather man ang pamilya. Correct. Then karon kay limited man. So ang kalipay murag katunga. tama, no? Kay ibok pamilya matato ni Agi, tama. Hindi ta makabisita sa atong mga friends. Yes. Sa atong mga kaigsoonan, no? Mga parente, kay bawal man magbisita. O saan man, 50% rin mo ato sa moske, ano? Moske. So, mau man ang kabalaw nga among nasubayon. Kay di ta pwede nga makasupak ta sa protocol. Oo. Para ma-prevent po ang kaning virus. Okay. So, ako nagibangitan pagi nga 50% ra with observance of physical distancing. Okay, okay. So, ayan. At nagyan po celebration, pero mapalo niya punta sa kuhan, mga protocol. Mga protocols. Alright. Ayan na. Sir, Utsaman. Imong mensahe para sa atong mga kaigsoonan. Oh, yes, sir. Bernie and Madam. Wow. Mag-ibintag of Happy Eid Mubarak. Ako mensahe sa akong mga kaigsoonan ng mga Muslim. Kita magpasalamat na mentras buhi pa ta na nata diri sa Cagayan de Oro na kita magpasalamat sa Ginoo o atong i-share ang atong giyatag na blessing sa ato, atong i-share sa atong mga kaigsoonan. Muihaw tagkanding atong isakripisyo, atong ipanghatag sa atong mga silingan, Christian man o Muslim. Una-una to ang mga kabos kay dili man sila makapalit. Og kani siya testing na ni sa ato. Testing na ni siya sa ato kung tinud ba ang atong hadlok sa iya. Kung ba sundon ang kagustuhan sa Ginoo. So ang kani siya ang panahon na ato na gyud implement kung siya kagustuhan sa Ginoo para mawala ta sa mga kaparusahan ug atong ipangampo nga mawala ning COVID. Para matubang nato ang atong Ginoo sa tinuod na pag-atubang sa iya na kita mahimog mga tao na dili problema sa kagmaon sa atong mga katawhan, kita mahimog solusyon sa kagmaon sa atong mga anak o bisag kinsa na maningkamot ta, magkaisa ta, magkahiusa Christian o indigenous people, kita makayusa o atong isera atong kasing-kasing kang mon ang gusto sa atong Ginoo. Dagan salamat sa pag-imitar sa inyong itsoon, chairman sa Muslim Community Council, dari sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City. Dagan salamat kayo, Muhammad Gundarangin. Again, happy Eid Mubarak. Eid Mubarak. Right. Salamat. Salamat kayo. Da? Alright. Salamat. Okay. Very good, Mila. So again, sa itong mga ikso mga Muslim, happy Eid Mubarak ka na itong tanan. Yan. Yes, at magulat mi sa mga pakanding o pabaka. Nalala na ako mga niagi mga tuig, nalintay madawatan ng mga oo, tama.
All right. No? And all right. And today is a holiday, the Pudyay, kaya it's celebrated all around the world. Ayan, happy Eid Mubarak again. Mga pamilya, unya, nako natay Maynabi, taga Butuan City. Ba? Kaya para sa ilahang molecular laboratory. Uy. Look. Sa kaninga. No, no. Kini mga gala, ha? Ah. Ito nga itong isgutan. But, aniya na muna ang nagbagang balita sa mga gala. Kaya base nga nakalimuasa. Nag-prepare lang siya. Aniya na ang labas, kakisi-kisi, gaso-aso. Uy. Na kauban si Rod. Rod. Aniya na ang mga nagbagang balita karong buntaga. Niabot na sa 306 ang kaso sa COVID-19 sa Caraga Region. Humanadugang ang nasab og 34 ang kaso ni ini. Sharmin Awitan, nagabalita. Sa padayong pagsaka sa mga kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa rehiyon Caraga, gipahinumdum sa DOH ang importansya sa pagsunod sa standard isolation og quarantine protocols. Dakuntabang kini aron mapugngan o makunhuran ang pagkanat sa kaso sa komunidad. Gipahimangnuan namo ang mga LSIs, ROFs o kadto mga ning positibo sa rapid tests nga mukooperar sa mga protocol sa matag lokal nga kagamhanan. Sa mga mutrabaho o mugawa kada adlaw kay kinahanglanon, musunod kita sa mga giya sa paglikay sa sakit. Bantayan ang kaugalingon kung naay simptomas nga gibati ug magpakonsulta dayon sa mga doktor o mga health workers. Base na sa nadawat ng RT-PCR results gikan sa Southern Philippines Medical Center ug Northern Mindanao TB Reference Center, nadugangan sa 34 ang kumpirmadong kaso sa rehiyon. Sa 95 nga resulta, 61 niini ang negatibo sa sakit. 19 ang stranded, 4 ang ROFs, 2 healthcare workers. 6 ang close contact sa mga natakdang ni adtong mga nakumpirma nga mga kaso ug 3 ang bag-ong local transmission cases nga wala history of travel or exposure sa COVID-19 infested area o kaha kaso. 20 ka kaso ang nadugang sa Butuan City, 3 sa Surigao City, 3 sa Agusan del Sur ug 8 sa Surigao del Norte. Charmaine Awitan, ABS-CBN News. 36 ka barangay usa ka purok sa barangay Bunahin ang ipailalom karon sa Modified Enhanced Community Quarantine sa Butuan City. Gihimo kini tungod sa nagkataas na kaso sa local transmission sa COVID-19 sa syudad. Pahugtan sa pagbantay sa mga control checkpoint sa mga barangay nga ipailalom sa MECQ. Iabot na sa 96 ang kaso sa COVID-19 sa syudad, kumanadugangan og 20 ka bag-ong kaso. Ang MECQ ipatuman hangtod na sa Agosto 10. Tulo ka mga stranded ang nadugang sa COVID-19 case sa Cagayan de Oro. Apan sa tibuok Region GS, kapin 50% na sa mga COVID-19 patients ang nakarecover sa sakit. Angelo Andrade, nagabalita. Tulo ka mga stranded nga individual nga nanguli sa Cagayan de Oro ang dugang nga COVID-19 case sa syudad kagahapon. Mga residente kini sa barangay Bugo, Patag ug Bayabas. Ang kaning tulo ka mga confirmed nga cases nga bag-o karon are all locally stranded individuals. So that leads us now to a total cumulative number of cases of 143. And out of these 143 ka kung mga confirmed nga cases, ang atong active nga cases karong adlaw is at 53. And that constitutes around 37% of our total confirmed cases. Ang taga barangay Patag lang ang dunay gibati nga simptomas sama sa sore throat. Samtang pulo sab ka mga COVID-19 patient ang nakarecover sa syudad, busa misaka na kini sa 84. Apan sa tibuok rehiyon 10, mikabat na ang recovery sa 283. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Nakumpleto na sa Cagayan de Oro ang pagbakuna kontra polio sa 82,000 ka mga bata na target niini. Nalukupog house to house sa mga barangay health workers sa Cagayan de Oro aron mabakunahan kontra polio ang target nilang 82,000 ka bata nga nag-edad 0 nga to 59 months sa syudad. Ginabiripika karon sa World Health Organization ang dato sa polio vaccination coverage sa syudad. Kaning rapid coverage assessment team, sila ang naga-counter check or ga-recheck kung tinuod ba gyud nga wala tay na miss nga mga children. So random checking ni sila
every barangay ilahang sudlan pod no kay para matan-aw dito kung tinuod ba ang atong gi-report no nga mga figure sa ilaha. Samtang sa kapin 584,000 ka mga bata nga target mabukunahan sa Tibuok Region 10, 99.7% o kapin 582,000 na ka mga bata ang nabakunahan karon. Tungod niini gikalipay nato nga ikataho nga ang Region 10 ang adunay pinakataas nga accomplishment kung ikumpara sa ubang rehiyon sa pagkakaron. Apan ang tinuoray na kadaugan nato ato matagamtaman paghuman sa atong kampanya karong August 2 ning tuig, busa giawhag nato ang tanan nga mga inahan na pabakunahan na ang inyuhang mga anak kontra polio. Sa mga bata nga wala pa nabakunahan, libre gyapon ang polio vaccine sa tanang barangay health center sa nasod. Mipanaw na sa edad nga 27 anyos ang world shortest man niya si John Ray Balawi. Wala na kini nadala sa tambalanan kay nakabsan kini og kinabuhi tungod sa paglisot og ginhawa. Dayna Diestro nagabalita. Giduaw pagbalik sa amahang si Reynaldo Balawing ang lubnganan sa iyang anak nga si June Ray. Si June Ray Balawing ang kasamtangan nga naghupot sa titulong World Shortest Man kinsa mipanaw sa edad 27 anyos. Wa na kini madala sa doktor sa kabalaka nga matakdan sab unya kini og laing sakit. Kami ma'am gikalitan may kay si June Ray wala man pud siya magilantan. Dayon na natingalan lang gitabang namo. Oh, gitabang namo din. Naa may kuan gud nga among gipasulo dito rin ang patabang pun mis amo ang silingan mo to among gipang kuan sa unsa nalay amo ang mahuna-hunaan nga bahin sa mga Binisaya nga tambal namin nakitaan sa iyang lawas nga pula then mo to gitawag nila nga sa ningalan aning kalamayo daw wala din sa kaginhawa. Si June Ray ang kamagulangan sa upat ka mag-igsuon ug tungod niya natarong ang ilang Pinoy-anan sa may barangay Malubog, Sindangan, Zamboanga del Norte. Nakatapos sab sa kursong education ang iyang igsuon nga babayi, mentra second year college sa kursong criminology ang igsuong lalaki o grade 12 ang kamanghurang igsuon. Nakapalit sab og dugang luna ang iyang pamilya nga pwede nilang matikad. Gusto gani unta na ako. Hantod-hantod pa unta ako mag-ati man, mentras buhi pa ko. Biyaan mo ko niya. Pumahimo, world record siya, nakatabang po siya sa among pagpuyo, kay dili umikan niya. Dili man po tingali mainani among kuan mo. Sayon po na sa unang panahon nga. Kiki-apiki mong yun. June 12, 2011, niyang unang nadeklara si June Ray isip shortest man in the world sa iyang ika-18 anyos nga adlong natawhan. Sa sukod ni ining 59.9 centimeters kung 23.6 inches nga gitas-on. Nabawi kaniya ang titulo tuig 2012 sa usa ka Nepalese national ug nabalik na sab kaniya ang titulong shortest man in the world niadtong 2016. Dina Gestro, ABS-CBN News. Nagpahimangno ang KLG sa mga residente kontra scam nga gapangilkil alang sa pagpatest sa COVID. Roxanne Arevalo nagabalita. Gikumpirma sa DILG nga dunay mga sakay sa panahon nga gapanawag sa mga sibilyan uga pakaaron ignon nga mga contact tracing team. Suginla nila ang sibilyan nga usa kini sa mga na-expose sa COVID positive nga tawo busa kinahanglan i-test dayon singil ug bayad. Purportedly reported na nga scammers nga magpaila nga ang panalitan ng usa ka tawo giignan through SMS nga kuan nga pinaagi sa contact tracing nila ikaw usa sa mga subject no sumuka na nga mangayo dayon sa iyang unsay tawag ani kining mga personal circumstances iyang information and then ang point ani ultimately is to profit from this no manintay sa kusa mong kapalibutan og maayo ba na siya og dili ba. Sumala ni Kulaw, mas maayo nga i-check sa mga opisyal sa barangay ug sa BHERTS kung lehitimo ang nadawat nga text o tawag aron malikayan nga mailan sa kasamtangan walay bayad sa Lanao del Norte ang pagpatest. Roxanne Arevalo, ABS-CBN News. Wala giaprubahan ni DOH Secretary Francisco Duque ang early retirement ni NMC Chief Dr. Jose Chan. Busa pa dayon kini nga magserbisyo sa NMC samtang giatubang pasanasod ang pandemya. Angelo Andrade nagabalita.
Gibutyag ni DOH 10 Regional Director Adriano Subaan nga wala giaprubahan ni DOH Secretary Francisco Duque ang early retirement ni Northern Mindanao Medical Center Chief Dr. Jose Chan tungod kamulo pa ang pandemya hatod sa COVID-19. It was denied and disapproved and we expect that. Hindi pa naman 65 years old din si Dr. Chan. And of course, we asked him the reasons why. But the secretary called me up and he called Dr. Chan and talked to him personally as well. And the answer to that is disapproved. Busa, balik trabaho na sa Lunes, Agosto 3, isip Medical Center Chief sa NMMC si Dr. Chan. Mahuman na ang iyong leave of absence karong adlawa. Based on what I know, he will be back by Monday. Kay syempre na ang iyang leave is tama naman 31st. So but muna na nagingon gani ko ganiha pag interview sa ako knowing Dr. Chan, knowing his character, di ba 31st is Friday. Sigurado gyud ko by Saturday na siya. Na gyud na gatan-aw na gyud siya sa ospital. Wala pay pahayag si Dr. Chan kalabot sa issue. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Reaksyon na nasa Butuan City LGU ang gipaabot kanila nga reklamo sa usa ka overseas Filipino worker kabahin sa hugaw o dili maayo nga pagdumala sa Taguibo quarantine facility kung asa temporaryong gipapuyo ang mga ROF o stranded nga nangabot sa syudad. Rich Maginayo nagapalita. Dismayado nga gipaabot sa lokal nga gobyerno sa Butuan sa wala nagpailang overseas Filipino worker ang kahimtang sa Taguibo quarantine facility. Hulyo 29 sila miabot og diretso silang gidalan dinhi alang sa 14 kaadlaw unta nga pag-quarantine. Gireklamo niya ang kawalay kalimpyo sa mga kwarto nga giabog, nagkatag nga basura palibot sa pasilidad, hugaw nga CR og walay tubig, og walay magamit nga balde o bisan unsa nga pangsag-ob og tubig. Hugaw gyapon. Nya. Hugaw ang kuan CR nya. Katong mga rooms na ilang ginakuan sa mo is abog jud. Sumurag, una pa lang dyan na nung abot na mo siya, nakaingon na dyan, midili mo ito, Diris. Dugang gireklamo ang kawalay insakto nga sistema sa quarantine facility, din gawas no makasulod gawas ang mga paryente sa mga na-stranded o mismo mga gi-quarantine. Samot ngayang kabalaka, dihang nasairan nga dunay gihilantan nga nasagol sa pasilidad. Nagkan na mo nakita ng mga tao na gawas-gawas, pwede lang na mo kuan, ang trabahante lang daraon sa bahay. So nahibayaan na mag-LSI to, sir. So, nitry na mag-dual, kaya abo na mag-unsa lang. Namin na istorya ba ba dito? Ako mismo ang istorya gud na kung kanos sila niabot o ang sila gika, nabi na mag-kuan po, SW rapod sila, gikan sila mga kuan na Manila. And ang among hibayaan na ay nag-sintomas, naghihilantan, diri ah. Mibalhin na lang sa usa ka hotel ang OFW nga nagreklamo og ubang kaubanan. Sila na'y mubayad sa hotel sa ilang pag-quarantine. Gipasabot sa LGU nga limitado lang ang kapasidad sa ilang pasilidad. Pero luyo niini, giaksyonan na nila ang kakulangon. Hindi address no katong ilang mga komentaryo nga nakita sa atong pasilidad. Gani giatuan dai ni actually gipreparaman na damo dan before they arrive. Pero kana laging overwhelming kwan. Actually we letter to IETF no nga we could only accommodate 200 ang LSI. Kay 200 lang among pasilidad. Pwede ba nga i-gradual ang pagpadala every 14 days? Kanagi katulangon ang atong pasilidad nga kwan. Pero kani wala man gyud kini na kwan lagi. Tuman natong hangyo pero despite of these things, no, ako giandam, gipaningkamutan. Hulyo 29, niabot ang dugang mga katre, unlan, bedsheet, mga punda, nga gihatod sa mga personahe sa City Engineer's Office. Ipa-inspeksyon na usab sa LGU ang kahimtang sa mga stranded sa pasilidad. Richie Modinayon, ABS-CBN News. Plano karon sa mga opisyal sa barangay Pagatpat sa Cagayan de Oro nga didan una ang pagtambay sa Kamarahan Ridge aron likay sa COVID-19. Ang lugar na himo karong atraksyon tungod sa maanindot nga talan-awon. Sukad dikatag sa social media ang hulagway sa palibot sa Kamarahan Ridge nga nagkutay sa barangay Pagatpat o barangay Lumbia sa Cagayan de Oro, gidagsag na kini sa daghang tao hilabi na kong weekend. Duna na say nagtukod og mga tindahan dinhi. Jogging lagi ang kapan dinhi ang nakapabibo. Mga kuan ko mga silingan nga barangay kanituan Lumbia ug San Simon mura man nagajaging dinhi.
So katong pagka-discover sa reads na si kinsa na mga barangay ang kakaabot din. Apan tungod sa pagdaghan sa mga bisita, plano sa mga opisyal sa barangay pagkatpat kadidan una ang pagtambay sa lugar likay sa COVID-19. Gipasarado sa bang-ubang mga gagmay nga tindahan nga walay business permit. O gipaundang ang pagpangolekta og 20 pesos aron masaka ang ubang buntod. Gaplano mi nga maplastar ginadya nga naay safety gid ang tanan viewers, safety sa ilang pag kaning saka dia karon nya. For the meantime, amo sang i-temporary close sa karong panahon na tungod sa atong pandemic, na pamantay pandemic. So para ma-regulate nato ang gapang nakada ang mga viewers o mga visitors. So hinautunta nga katong mga establishment nga nadya karon nga excess. So nasabtan minila dili iyon nga pagpugong sa tanan kontrol tungod sa pandemic. Amo sang i-temporary to. Kay naiplano ang barangay ug ang city. Sabutan sa mga barangay officials ug City Tourism Office kung unsa ang angay nga regulasyon nga ipatuman sa lugar aron masiguro ang kaluwasan sa mga bisita una kinibuksan balik sa publiko. Kung mo ito mga balita karong buntaga at ang iban pa mga balita unya sa TV Patrol North Mindanao sa alas 5 sa hapon. Daghang salamat. Balik kanimo, Bern. Daghang salamat, Rod. Mga kapamilya, sunod semana gitagda nang mag-operate ang molecular laboratory sa Butuan City Medical Center nga doon na sa COVID-19 testing center. Oga, yeah. Good news ni siya actually for Butuan City, ano? Og subay na ito makaumang karon si Mizeli J. Gonzaga, Osaka Medical Technology sa Butuan City Medical Center. Hi, ma'am! Good morning! Good morning, good morning, ma'am! Good morning po! Yan! Uy, nakamask pa si ma'am. Hi, ma'am! Yes naman! Yeah. Naka-duty! Ma'am, sa nakto na makaistura, dili sa ingon nga, dili ko familiar ani nga word. No? Pero nating nalaman ni nga lesson, pero nakatulog lang ko. Ma'am, unsa ni tood ning molecular? Molta, feeling bright mo siya. Yes, okay. Para na makabalo atong mga viewers. Correct nga naman. So, sa simple lang ng mga termino, ang molecular laboratory, ang ihang primary function, kay mutabang para ma-diagnose ang COVID-19. So, COVID-19 mo na ang atong kanang gibattle karon sa atong tibuok nasod na ang kaning molecular laboratory, ihang primary function dun is to determine if naani siya sa lawas sa tao. And therefore, kinahanglan na state-of-the-art ang iyang equipment, ugnapod siya modern technologies and medical engineering features. Kay virus, magun atong liatubang ani. So, unsa na lang ang ginahulat karon, ma'am, para maka-fully operate na ang atong laboratory? Mm. So, as of the moment, ang facility ready na gid siya, ang mga personnel and reagents for it to fully operate is almost at its full completion na pod niya. With the help of the city government as well as the local government, we are also at the final stages of the legal matters niya at among gi atubang karon para magkakuha na gid ni og license to operate. Aba, may na lang. Yes, very good, no? And ma'am, sa inyo wang tanaw, pila ka COVID-19 na test ang ma-accommodate sa usa ka adlaw, let's just say na. So, as for estimate, we aim to have at least 300 samples per day once the laboratory is established. But since this is a step-by-step process, we would start sa kanang gagmay sa ma-amount, like 50 tests per day until our analysts have found their pace and are confident to accommodate large number of samples. Mm-hmm. Okay. Okay, right now, ma'am, asa mo ga pakuha og test, ma'am? Asa ninyo ginadala ang kanang mga swab samples diya sa Butuan City for testing? So, So karon po ato ang subnational laboratory is SPMC or Southern Philippines Medical Center nga naa sa Davao City. So tanan samples from Butuan and all and of whole Caraga kay dito pa ginapadala sa SPMC. Mm-hmm. At least karon na i-own nila ang laboratory na yon. Hoping na ma-establish na gid siya. Mm. So at least mas madali na no kung ma-okay na gid ni. Alright. Mas na ang result. Alright. Ma'am, thank you very much. Salamat kayo sa panahon. Salamat thank sa pagkakot. Alright. Thank salamat si Mitty Dave Gonzaga sa Medical Technology sa Butuan City Medical Center. Mabuhay mo diha, ma'am. Thank you very much. Wow. Very good.
Ang smile ni ma'am, no? Nakita gina ako ang smile. Oo. Bakit siya yung lipstick? Muriga ka feel na mo nga, ma'am. Pa-cute ka nga, dili. Graduha pa. Bakit na po nakita, ginakamas ni Wow Kabalo kung giganahan ba siya ni smile. Sisaw ka na nga siya. Yeah, kung naginana mo siya, please, kang Rod, yun to, brother Bray. Okay. Siyempre, medical center, so mo nang nakamas siya, may gala. Yes naman. Mm. And siyempre na, it's a great news to end the month of July. And siyempre, great day! Kay siyempre, tomorrow, Rod. Ano bang meron tumulong? Yan birthday sa pinakabata diri sa pamahaw. Wow. Especially sa mga host. Pinaka-bright. Pinaka-gwapo. Hamis. Wow. Macho. Wow. Nag-expect yung bago birthday. Uy, happy birthday! Walang happy birthday, birthday! Institusyon na. Wala ni Sun. Huwag mo sugot ang kortina. Ang institusyon yun, no? Maragdugdugay na gitsa dire. Sa pamaho, special. Layo na pamila ng institusyon. Walay pamaho, especially kung walay Bernie bitok-bitok. Layo yun. Ang gapa, always special in the morning. Brother Bernie bitok-bitok, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ito muna lang yung last na akong mapag-celebrate sa birthday sa pamaho special. Ang, wait, ang imong BTR, dito na lang nato ibutan sa itong last episode, ha? Pwede. O siya mo ang birthday wish. Ito yung birthday wish. Huwag niyo mong tao na mo. Ulami ka sa bot. Emotional ka, eh. Emotional ka, yung kanya. Emotional ka, yung kanya. Birthday, nga last mo mong celebrate, eh. Huwag naman to sa ulo. Salamat again. Pero bago naman ko na-celebrate yung birthday. Birthday na sa nako. Pero pandemic man ron. So wala. Loyang staff karon, walang pakaon karon, ha? Walay pakao. Sayang naman. Walay papamahaw. Mas oy raman tong last. So karon, wow, good my God. Anyway. Tama, no? Last year kay Basoy. Mas oy. Yung tinunood ang gulay tanan. Karon, wala na yun. Tinatanan, my gala. Wala na yung attack high blood. Okay, ayan. Yung mga pamilya ko, wish lang yun ako ang kitantanan. Ang birthday wish lang yun ako ang kitantanan, tana, mo survive sa 2020. Kaya karong mga pamilya, ang ato is survival, yun ni, survival, no? So, kay tanan mang yun, mga trabaho, hinay, tanan negosyo, hinay, tanan makabangon, tanan, dungan ta makabangon, may gala. Ha? Ano mo? Di man na ito yapon kung kapilatan na dagma, ang ato da is yun sa nato pagbangon. Pero kung nagkakata ng babae, bubangon ka pa. Bon. Ang mabinaw serious na tato na. Uy, pero again, happy birthday, Brother Bert. Yes, sama sa inyo, wish. No, maramugid ni ato ang gusto tanan ng mga tang safety at makasurvive mo na kapamilya. Tinabanga kita, ani, kung kamoy, maglakaw, or unsa ba. Please, pagdala mo sa inyong mga alcohol or sanitizers. Siyempre, hugas permiti sa kamot. Magsuot ang face mask, observe social and physical distancing. O kung mamahimo, stay home lang sa kahit community quarantine pagihapon ta. Nag-expect ko cake. Asang cake? Walay cake? Ay, wala. Sorry. Idungan na lang sa akong virtual birthday. Virtual cake. Krang. Buta ka na mo icon nga cake. Ay, wala. Ano ba di buta sa card? Sir, <Sir, laughs> pali yung editor. Tagalog ang action ng editor. Oh, dire ito nga. Sige, blow. Huyo pa na yun, huyo pa. Oh, dalo. Lain mo? Uy, ayaw ibaka kang age sa cake, ha? Birthday cake. 54 na biya na siya. 54. Kung doon mo yung na-missed episode sa Pamahay Special, bisita lang mo sa iwan.ph kung gusto nyo makita ang mga memories na to. Together, nag-uban pa. Or pwede nyo i-review itong Facebook page Pamahay Special o subscribe lang sa ABS-CBN Regional sa YouTube. Or i-review na lang ninyo ang birthday ni Bernie last year. Aww, bibo kayo to. Dagan siya cake ato. So mga pamilya, panahing gabi kami nag-aalagad sa pamilya Pilipino. Dito kalimtan, hindi kompleto itong adlaw kung walay. Pamahaw na special! Bye! Birthday, Brother Bernie! Happy birthday! Happy weekend! Talaga.